Si Jesus mao gayud ang kahayag sa kalibutan. Ug nasayod kita ni ana, nasayod kitang tanan. Busa ang mga tawo nga naglakaw diha sa kahayag, dunagay Kristo silang kinabuhi. Dili kini literal nga kahayag ug literal nga kangit-ngit igsoon, kundili ang mga tawo nga dunay Kristo silang kinabuhi, dunagay kabag-uhan, dunay kausaban, lahi ang ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Makita si Kristo diha silang kinabuhi. Dili sila magkinabuhi nga kalibutanon. Lucas 11, versikulo 35 hangtod sa 36. Busa pagbantay nga ang kahayag nga anaa kaninyo dili kini kangit-ngit. Sa versikulo 36, kay kung ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga anaa sa kangit-ngit, kini malukop gayud sa kasanag sama nga ang usa ka suga nagdan-ag kanimo sa tibuok nga kasanag niini. Mao kana ang kinahanglan nato nga bantayan igsoon ug atong i-check ang matag sa tagsa kanato ka kinabuhi nga kanang kahayag nga naa kanato karon, kahayag ba na nga gikan sa Ginoo, dili ba na lingla sa demonyo diha sa imong kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga ang kahayag, ang tinuod nga kahayag diha lang gyud ni Jesus igsoon. Kung maglakaw ug magkinabuhi ka nga dunay Kristo sa imong kinabuhi, naa kanimo ang tinuod nga kahayag. Tungod kay si Jesus mao gayud ang kahayag sa kalibutan, ug ang tanan nga midangop ug midawat ug mituo kaniya duna gayoy tinuod nga kahayag silang kinabuhi. Ayaw gayud pahariya ang kangit-ngit nga mao kanang mga buhat sa kalibutanon, mao kanang paghatag o pagpasidungog sa kalibutan tungod kay iya lang kana sa kangit-ngit. Ayaw gayud pagpasidungog sa mga kalibutanong buhat dinhi sa kalibutan tungod kay iya lang kana sa kangit-ngit. Labi na kung dili iya sa Ginoo ang imong gibuhat, iya kana sa kangit-ngit, iya kana sa demonyo. Busa pagbantay gayud niya na igsoon og susiha ang imong kinabuhi. Bantayi ang imong kinabuhi nga dili ka magkinabuhi diha sa kangit-ngit. Gusto sa Dios igsoon nga mahisama kita sa usa ka suga nga musanag ang tibuok kahayag niini ug kita ang mahimong kahayag ngadto sa uban. God bless sa tanan.